I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ay na lang, Dewi. Doon na ako'y nahuna-hunaan. Unsa may imong nahununaan ka? Pamisita ko niya. Magdakog buwak. Kana! Very good, kuya! Magdakog everlasting flowers. Unsa? Ano nakurat mong ka? Ang ingon mo ka everlasting flower imong dad ni Bia. Unsa mo graduate siya? Di man, boy. Ang meaning man good sa buwak, ang importante, everlasting good na, nagpasabot na nga, hangtod sa kahangturan ang akong gugma niya, way paglubad, way katapusan, everlasting. Kuya, pang graduation lagi tao ng buwak ka, kuya. Uy, manang imo mo yun ng i-push! Tungod lagi sa yung meaning, boboy. Hey! Bahala ka, kuya, eh. Good luck na lang yan nimo. Salamat nga miatubang ka na ko, Bia. Ato ni mama pasalamat. Kay siya may pugos na ako. Uh, Sulti dayon ang sa imong tuyo. I love you. Oh, Sa tinuod lang, sa ko magdahom nga, makasulti ko nimo ni ini. Pero nagul kay ko nga, wa lagi ka magpakita nako. Ug wa lagi ka mutagad ni Buboy. Sorry kayo, Bia. Ug mianhi ko para mo padayag na sa kung tinuod nga gibati nimo. imo masadang pakalitan imo. Tinuod nga akong sulti, Bia. Ug aros pag matuod, doon ako ihatag nimo. Ha? Unsa day na? Dawata, Bia, ang timaan sa kung gugma nimo. Shock. Everlasting flowers? Yes, everlasting flowers. You slapped me. Bastos! Why modo? Bia, paminawas ako. Bia, Nagdano na sa natakang aron kompleto akong graduation! Bia, Sakto na sa pagbugal-bugal ako imong! Gawas na! Bia, pasabto ti ka ganun. Gawas na! Gawas na! Gawas! Tihis mata. Unsa na, ha? Unsa na akong gisulti nimo? Di man ko gamaminaw nako, kuya. Di tanawa. Nitugpang kamot sa mong naong. Nasagpaan noon ka. Mamagod niya tagayong higayon ko nga maka-explain. Batian mo tanaw mo hila ko eh. Bati gag na. Pero bisag kung saon pa di mo explain, kuya. Di ginadawaton ni Bea. Bisag kinsa pang gubayhan na imo tagaan og everlasting flowers nga dili niya graduation masoko gyud na. Makaingon gyud nga imo siyang gibugal-bugalan. Sa ato pa day, boy. Wala ko'y paglaom ni Bia. Ambot lang, kuya. Ambot lang. Kung makabawi pa ka. Unsa? Maunay balita nga akong nahagdaw dito sa karsada. Gihinginlan ko nun ni Bea si Imok tungod sa gidain ni nga everlasting nga buwak. Kaskang, ano man tao nga everlasting flowers masay iyang gida? Unsa graduation? Paing, Hmm. pahimusli kining higayuna. Ha? Pamisitahi dayon si Bea. Pahimusli nga nasuko si Bea ni Imok karong panahon na. Oh, good idea na, ma. O, di ba? Okay. Okay ba, karong gabi, mamisita ko ni Bia. Ug dili ko magdaog everlasting flowers. Kana, gyud. Bebe, unsa may plano nimong dadon ni Bea? Everlasting bread. Unsa? Joke na, may. Ganun ko tao magdamo kong everlasting bread. Pasagba gigong Bia? Ay, unsa lagi imong dadon? Mga buwag yapon, ma. Pero di mahitabong everlasting. Sigurado ka paing? Para ako ng mga buwak? Yes, Bia. Dawatan na kining mga buwak nga kalachuchi. Timaan sa kung dakong paghigugma o pagdaig nimo. Nausa naman taon mo, uy! Ha? Nagparehas naman lang mong duhan ni Imok? Bia, lahi na sa tuy. Lahi ra, uy. Everlasting man tong iya.
Kalachuchi man nga ako. Oo, bitaw no? Oh. Pang-graduation man to kang imok. Oh. Lahira to ning imo. Kay pang Flores de Mayo. Biya. Paminawa na ko. Ha? Paminawa ako explanation. Kung nga nung... Gawas! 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 Mugawas na lagi ko! Mugawas na lagi ko! Aray! Aray! Ha! Mirisi ni mo! Ha! Mirisi! Imo maniroon kong gitawasan, mauy. Wa na ka maluoy dako, ha? Tanawa niya akong ginangatan, ma. Dili lang sagpa nga kung nadawat. Kulata yun. Ay mao ganing mirisi ni mo kay nagkinuanggol man ka. Tarong bago ng imong dadan o kalachuchi imong gipanguyaban? Namisita gug ka. Wa ka mo tambong og Flores de Mayo do. Ma, gusto lang na kong ipakita niya nga gipakasama na ko siya sa mahal nga birhin nga gihalaran sa mga buwak nga kalachuchi. Ay mao man day na imong toyo. Nganong wa man gyud kuno ka mo palit og mga roses? Nganong kalachuchi man gyud? Mahal man. Ayabag ka man day ka ha. Ya. Nakabanter ba ang mga tao nga magulanon ka? Sige sila pangutanan na unsa ka. Tsumay mo gitubag. Akong giinan nga nag-ul ka. Inana ni mo sa pagtubag? Oo. Unsa man sila? Nangutanan sa sila nga nung nag-uul ka. Unsa man sa imong tubag? Kaya wa man ka malipay, maong nag-uul ka. Ay gani, wa kanila kulataha. Katawanan yun kayong salida ha, kuya, no? Di man? Grabe ni mo. Nagluluha naman ganin mi katawa. Kamo? Unsa kaya kung buhato, no? Para malingaw ka, kuya. Unsa mo to? Si Bia? Adoro to, kuya! Why modal ha? Wag modal. Eh kung doon ay modal, punggutan kong niyo gibiya. Ha? Why modal? Maluoy ka na ko, sir. Ayoko kung saan. O kung saan ni mo. Oh, siya! Imok. Teka mo pagkahiro. Ako, kuya, ayaw pagdali-dali, ha? Tingnan mo, unsa ka? Uya, pasagdan na to si Bia nga, hostage. Pero delikado mo, kuya. Kung iso ka, doon eh. Ha? No? Ha? Di lagi na ako pwede ka. Pasagdan si Bia, buboy. Dinira ka. Hoy, hoy, kuya! Kuya, ayaw, kuya! Hoy, kuya! Murag buduol ka sa imok. Imok! Ayaw! Son! Hoy, Kordapyo! Ako'y atubanga. Buhay ka na babay. Ha? Dili ko skordapyo. Dili kordapyo ko nga, animal ka. Ako si Josh. Wala akong pakialam. Unsay mo pangan. Buhay lang ang babay. O katubang ako. Doon eh. Oh, muduol ko ha. Alawa. Ay, mga kayo! Ayaw doon! Ayaw imok! Buhay siya! Hoy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!